gusto gitang sabton og ilhon pag-ayo ang Ginoo, pero maglibog kita, kita magsugot. Pero na mga scholars may suon nga nagpasimplian nga pagtuon. Gitawag sila mga theologians. Na sila klase-klase nga mga pagtuon mahitungod sa theology or pagtuon mahitungod sa Ginoo. Na una nga klase is biblical theology. Ikaduha is systematic theology ug ikatulo mao ang historical theology. Na unsa man ang biblical theology? Usa kini ka study nga nag-focus mahitungod sa particular book or particular person kung sa iyang teaching about sa Ginoo. Nga example, unsay gitudlo ni Juan mahitungod sa pagkaginoo ni Kristo Jesus. Matawag naman ang biblical theology. Kaya mag-focus lang ka kung unsay huna-huna sa gisuwat ni Juan mahitungod sa pagkaginoo ni Kristo Jesus. Napag-example, unsay tudlo sa Efeso mahitungod sa church ni Kristo Jesus. Atong tan-awon nga mga verses katurang mga verses nga sulod sa Efeso. Now, mao ni siya ang biblical theology. O baka unsay katudloan na ni Jesus mahitungod sa pagkaginoo sa ato ang Ginoo. Namo na siya mga igsuon ng biblical theology. Mag-focus lang ta sa study sa usa ka book or study sa usa ka person unsa iyang panghunahuna mahitungod sa pagkaginoo sa atong Ginoo. Now, ikaduha, systematic theology. Unsa man ang systematic theology? Usa ka ni ka study nga nag-focus sa pinahan-ay, order kaayo gikan sa Genesis padulong sa Revelation, pinahan-ay nga study kung kinsa gayod ang Ginoo. Gatuon usab kini sa relasyon sa matag verses ngadto sa pikas verse kabantay ka na mga tawo mga igsuon nga magwali mo quote ani nga book og usa ka verse pagkatapos mo ambak na po didto nga book kanang mo quote siya laing verse didto nga book unya mo ambak na po didto sa lain nga book mo quote og lain nga verse didto adto nga book kana nga pagtuon gitawag ka nag systematic theology. So mao na siya ha. Ang ikatulo nga klase nga theology mao kining historical theology. Na unsa kining historical theology? Naga-focus kini sa mga doctrinal beliefs, orthodox man nga beliefs or heretical nga beliefs sa church during different historical time periods. Example, unsay theology nila sa unang panahon dito sa 100 AD, unsay theology sa 300 AD. Ngo ani nga church unsay ilang theology. Mao kana sa maigsoon ang historical theology. Na unsa po'y theology na pud karon sa 2000, no? Unsay katudloanan sa mga church karon mahitungod ani nga topic. So, ang padagan sa istorya ba sa past hangtod sa present time, mao kana siya ang historical theology. Now, kining ato ang pagtuon karon mga igsoon ani nga series, ang ato ang style is systematic theology. Bale, pinahan-ay nga pagtudlo sa pulong sa Ginoo gikan sa Genesis padulong sa Revelation, dili kita magkutlo og usa ka verse gikan lang sa usa ka book, kun dili magkutlo kita mga verses gikan sa Genesis padulong sa Revelation para atong makita gyud ang tibuok nga meaning ug kahulugan mahitungod sa persona sa Ginoo ug sa iyang mga katudloanan. So mao kana sa ang systematic theology.